Dunay nangutana kung unsay kahulugan ang iyahang, damgo. Ato siyang tagawon sa pangalan nga GAE. Matud pa ni GAE nagdamgo kuno siyang nilangoy. Daghang salamat sa imong damgo, paminawa ang kahulugan. Matud pa ni Propesor Suame, damgo kang naglangoy sa tubig o dagat nga tin-aw. Nagkahulugan nga makabaton kag maayong panglawas ug taas na kinabuhi. Pero kung lubog ang tubig nga imong gilangoyan, kini nagkahulugan nga adunay moabot kanimo nga sakit, kapakyasan ug katalagman. Kung maglangoy ka nga abton kag kakutas ug di ka moirog sa imong nahimutangan, nagkahulugan nga adunay mailhan sa urom usa dili matulog nga mag-inusara aron dunay makapukaw kanimo ayaw paghigda dapit sa ulang bahin kag kuyaw malumos ang kasig-kasig. Minom og daghang tubig ug mag-ampo sa dili pa matulog. Kung naa kay damo nga gusto namang mahibaw-an ang kahulugan, i-comment lang sa ubos. Kung wa pa ka maka-follow basin og di na ta magkita, amping kanunay.